الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga dato nagu mga baiyaki pagadatan. Sanrakan wagyang kutua maanaw salama kalilintad. Sulang-ulangwan o mga bangsamiya kesampayan sa giyang kaiya live tanu imantu, giyang kaiya mga bitiara tanu. Sanrakan wagyang kutua maanaw salama kalilintad nakapipi aginawa panganintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kaiya lagi day agalabak aditano di kapamamakinaga kung mga bitiara kuwaga may Islam na makaumanaya sa agyang kuto amapi agalabakatano ama panaditimbangan sa alungan amawri. Mga pagarya, yang iman tuwa ka pamagusay tano na siid na isa agyang kuto mga tao kabaya iyan agyang kuto mapia nagu sabapad na isa agyang kaiya kaya pakarani agyang kaiya umrah ku Ramadan nagu gyang kaiya kaya pakarani agyang kaiya Hajj 2025. Ayaw tuwa pamagusayin tano na agyang kuto mga galaba ka importante sa agyang kuto pag-Hajj nagu gyang kuto pag-umrah at na mga galaba kailangan nakatukawan tano. Tano dan tano ka yang kaya lagi day agalabak o pamaku maghachutaw pagumras sutaw na so aswati ang siku Allah subhanahu wa ta'ala. Nanto na suun tano agu importante siku mga ginawa tano. Miya kadagadagal mga tao sabab sa giyang kuto disiran mapakay ng ka udi na dira nakatawan nagyang kuto galaba ka importante kiran na plalakaw siran nagyang kuto mambu akya lalakawiran na Allahu alam nuan tunay miyaswa iyan. So pamamakinagan waya piya bagantano sa matanos pamamakinagagan bulabawron sa mga tao makaniniat pagumraan ta ka paghasagyang kaiyaragun. So aya paganayron mga bangsami nagyang kuto kapag iklas. Nasumakanin ni atari sampayan sa giyang kaiya bitiaratano. Giyang kaiya kaplalakaw ka pagumra ka sa giyang kaiya Ramadan. Pangusto na ka giyang kuto at tamok ka. Ino mga day makapagiklas ka sa giyang kuto kapagumrang ka. Nalagi diyan naman po nagyang kuto paghad sa giyang kaiya ragun. Sagyang kuto kaya pikirang kaun kumplito na ka agyang kuto mga pula uswaga may Islam kung mga ginawa tano na miya pikir ka pagiklas ka malalakaw ka na ikhlas tulabus iku Allah subhanahu wa ta'ala anta ka adna sabab ay palalakaw ka miya kadagdagal man na ayap kepikirian sagyang kuto kaplalakaw niyan na pakiilay-ilain nagupakinagan si iko mga padiyan ang mga tao narilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala kanabaginan ni at tanu sagyang kutua kaplalakaw tanu kayad na ni at tanu nagyang kutua tulabus ikhlas iko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami nagyang kaiya kapag ikhlas na tantod na yako importante sa giyang kuto ataw. Pagana din tanwai kagyang kaiya lagi daya na kanaba kilay sa giyang kuto busta na giyang kuto manusia. Kanaba ron pakilay kagyeso ikhlas na aya darpa yan agyang kuto mga puso tano. Saya matatagu agyang kuto katutulabusaw tao
nagukapakapagikilas yan sa giyang kutwa kapanggalabakan yan sa giyang kutwa simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama, lagi do Ibn Baz rahimahullah, natigyan na kailangan sa giyang kuto manusia may pagikilas yan na giyang kuto agal lebek yan amapia. Api antun agal lebek amapia. Simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan din agiyang kuto kapagikilasing kaun. Kailangan din ito. Kapanggalabakang kaun na suaswatakas iku Allah ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Da asalakaw mapipikir tanong sa giyang kuto kapanggalabaka tanuro. Kanaba sa mga karuma tanong, kanaba sa mga pamilya tanong, kanaba sa mga lokas tanong, kanaba sa mga ginawa itanong, kanaba sa mga siringan tanong, ka lillah para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama, kailangan si iku manusia agyang kuto kapagiklasin niyan kung mga galabakyan ang mga pipiya, nagugyang kuto hajiyan. Nas kanu sana pemaghaj agyang kayaragun na kailangan agyang kuto kapagiklasyo. Dagano pa na makabayad agyang kaya kang bayad kaya daw pa nakatukaw yung pirekibi di man to mga kadi adenap ka nagta balita apaman na pagabuba kung agyang kuto ay nibayad umyangaw na panganin tanong si iku Allah pakalubudan tanwiran uway makabuba agyang kuto akibayad. Datano pa na makabayad. Datano pa na may bagay sa mga pera katano ko matatendo say kapagunutan tano na aya pagampaganay panggalabakan tano na isan tano ang mga ginawa tano ino mga di makapagiklas ako. Ginawa ko upama plalakaw, pagumra, paghaj na ino makapagiklas ka. O di ka mo makapagiklas na di ka din na pamana palalakaw, kakilangan ka ba din? Nugawang ka, panggusto ka, na may ka daw nagyang kuto ay kelas na ilang agyang kuto agalabak ka. So gi paman na kapupugusaya tanoropan, kaadun pa na mga oras tanong sa agyang kuto kapakapugi kelas tanong sa agyang kaya agalabak mapipikir tanong panggalabakan tanong. Tingong mga ulama, أَفَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى لَا يَقْبَلُ مِنَ الْأَعْمَالِ إِلَّا مَا كَانَ خَالِصًا لِوَجْهِ الْكَرِيمِ. Tanudan. Kamata na swallahu subhanahu wa ta'ala na dad na tirimaan niya ng mga galabak. Amal amapia, inunta, agyang kuto agalabak, aayak yang galabakaw na agyang kuto ataw na inipagikalas yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginambu. Paman na giyang kanan kaya nagatanusan, sa giyang kanan kaya tiro anong mga ulama na kapamula kung mga ginawa tanwa giyang kutwa kaya importante giyang kutwa kapagikilas. Kauding kabis pagikilas na giyang kutwa galabak ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala na diterimaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Api anto na asa na galabak, api anto na ibuntalian na galabak. Sambayang, puasa, zakat, hajj, tunay ni kapi akang giginawa o gaid na upuno na madagi ang kuto kapagikilas na di din terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayakatir wallahu subhanahu wa ta'ala nagidalil. Agi nga iya ayat na mialim sa suratu Al-Bayyinah na mimumuray sa panayaw kadaklan. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Padukumaan niyan natigu Allah adaman ini sugukiran. Sa mga tao daman na ini sugura katano wallahu subhanahu wa ta'ala inunta liya'budullah na suasuatan tano su Allah subhanahu wa ta'ala. Simbaan tanong su Allah subhanahu wa ta'ala. Naya pa kaisa, inugyang ko ito umrah, simba si iku Allah, anta aka kanaba simba si iku Allah. Nasimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kanaba ini para si iku mga tao. Amatero, amataan si kadi. Kang udaan na kadi,
Ha? O di na antunasan, si fulan na miyaka-piya-piya ka paman na kangudaan pa na miyaka-paghajden, di ni makapagumra, upo na gina ni nanayaw na ka kung mga tao na dili ka duwag yang kutwa, galabag ka. Lagi diyan mamuna suhaj, ino mga degi ka na nahaj aswat ko Allah, anta ka di aswat ko Allah. Naya sumbaga na simbanan si iku Allah, di tanuanan di aswat ko Allah, pagpakaran ni tanu si iku Allah. Nagyang kutwa, lagi duto, na kailangan nagyang kutwa, mukhlisina lahuddin, tutulabus tanuron. Tutulabus tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ka panggalabakataron na ikhlas. Aya peniat tanu na para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tulabus sagyang kutwa, okit amapia. Nagina ng mga bangsami. Paniat ka nung piya-piya. So mga tawa makapipikira pagumra sa agiyang kaya Ramadan, paghad sa agiyang kaya Ragun, na aya pagampangan na Yesuan niyo na pagiklas ka no si iku Allah subhanahu wa ta'ala, kaginan ipinaka-importante sa agiyang kutwa kapanggalabakatano ko umra anta kagiyang kutwa hajj. Anto na ikadua dalil. Na aya ikadua dalil na sa suratu Az-Zumar. Pitero Allah subhanahu wa ta'ala, ala lillahi ad-dinul khalis. Pada sagyang ko ito amanan niya na tigu Allah tanudan. Naman ito, pakaiktiara. Tanudan. Waman na gira amya nagtagya nga tanudan na papakatanud tamamu. Tanudan karaku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko ito okay tolabus. Paman na o galabakang ka, agyang ko ito galabaka, kanaba kaun makapagiklas iku Allah na kanabaw tu terima na nabaw tu ndiwata wallah. Kanabaw tu terima wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko ito galabaka pinggalabak ka pakiilay-ilayin si iku mga tao nagupakinaganagan si iku mga tao ka ayabu at terimaan wallah, ayabu arak wallah, ayabu akuan wallah, ayabu ang belasan wallah, agalabak ka nagyang ko ito dinul khalis, sagyang ko ito okit totulabus na ka aming galabak, miyagi kelas ka. Na mga bangsami, magiktiar tano, nagu tanoron tano, agyang ko ito aniat tano, sagyang ko ito kapanggalabak tano, sagyang ko ito agalabak amapya. Ikatalo, nasib sa suratu Zumar agyang kaya dalil. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Pada zamanan yan naturuan kahai Muhammad, inni umirtu amata anasakan na inisugwakan si erka. Agyang ko to kaswatang kasi iku Allah, kasimbang kasi iku Allah, mukhlishan lahuddin. Tulabus agyang ko to okit. Paman na kapangilabak ka na tulabus, ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naguturuan ka, inisugur ka, agyang ko to lagi dutulian ako na awalal muslimin. Kaang ka mabaloy, angka mabaloy, apad sa agyang ko to miya mag-Islam, miya maratias iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yagana na inaloy tanwa, talwa dalil, na karinanan kailangan din sa giyang kutwa galabak o manusia apanggalabak niyan na makapagiklas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yan nga iya kapik ilaylayin na malutan ro na ya ilangit wanto na kadidili ka duwai. Miya kaysa na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigyan ako mga sahaba niya na mata natigyan na adna say ay ipkelakakan ubarakan umapadalam. Sagyang kaya umat yan ipkelakakan na tigu nabitan wa Muhammad ubarakan wa ya mapadalam. Ubarakan wa ya matagu agyang kaya paman na say aginan sukapik ilaylay na lagi diyang panagyan ko to akapik inaganagan. Aginan napadanan sa agyang ko to sirkul asgar. May tuana nakapanako to. Agyang kana na lagi danan na pagilangan niyan, nagumbetalan niya, nagyang ko to amalak amapya. O puno na mapadalam.
o puno no to paman na mataguna miya kasulid no paman na miya binasad na giyang ko to amalaka. Pero masaya na ka, liyalakawan na ka, pamasi ko soldo saulan, kaya nga kapag sa saulan, o pamako di maalin na saulan, apaman na ipruma sa yung kaon. Miya kada-kada kalapaman na pagkagadam roos sa dukaw, lumasaan roos sotaw, di rudi kayaw sotaw, pagkadaan sa beger. Di ukawang kaon, ugain na, gyan ko to, kini saug no na gyan ko to, kapik ilaylay na, miya binasa, miya antiyo gyan ko to, dukaw ka. Inutan waya mga penanggila, mga pagariya. Inutano di paganada agyang kaya kay importante agyang kaya kapag ikhlas. Tulabus agalabag aparas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na, yuto na ini kalak unabitan wa Muhammad ubama padalam sa agyang kaya umatian. Na miya kadagdaga lang mga tao amataan din. Tabi ako diro nagkiulawla na kepada lam makirano to sabapad no to sagyang ko to agalaba ko iblis. Eno man sa mga ulama na napkabitira pa nagyang kaya katerapulin o di na agyang ko to kapag streamer. Miyada iman to agyang streamer kaya pa man namin isambi na katerapulin. Yang ko to bunta lagi yang ko to paman na numanaik o di na numiyek miya gumara na tunay ni pimuntala na pia Peter Polina na pia. Ino man susabad ko mga ulama na pia karata erano to kagi ko to lagi duto galabak na napkulugo to sa kapik ilaylain. Ino kapno to paman na pikilen si ko mga tawag ko to nagalabak ko to paman na para si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya galabak na tanudan tanu ka langwan ugalabak na ayakap katarimayan na gyang to kasi secret tuang kaun. Kapag maang kaun si ko mga tawa ay bu matauro na su Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya. Tigo mga ulama agyang ko to kaptilbi agyang ko to kadi yang to kapingiraw niya na labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak lagi din mo na supagumra na illa bara'atum minasyirk ayaman na din karo di kateruan na sabab sa giyang ko to ay pagawa ka giyang ko to kapanakoto bara'atum minasyirk din kay panakoto su Allah wa i'lan li tauhidillah na aya pagkalang kapanaka nagwaya din ka di teruon nagyang ko to kay sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Da abang ka sa ko to sa kabu isa-isa ka. So wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagupaman na diyan ko to kiyang galabakang karoon na bil ijabati wa ta'a na simbag ka agyang ko to suguan ra ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyang unutang ka sa agyang ko to suguan ra ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Do naman siwa. Apa man nada abang karo pada mapipikir. Kenapa si ko mga tao kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya. Tanu dan tanu kagi yang kaya kapag kelas. Nasara mapadalam si ko manusia na miyak kada ginani pakabulong sa giyang ko to mga sifat amya karata-rata. Anto na yung mga sifat amya karata-rata. Lalagi diyan nagyang kaya kiber. Kapangimpuruan. Upo nga di pagi kelas. Nasumiyong karo. Numiyek ka. Miyagumra ka. Naawi din agad nagyang ko to akala kay maratabat. May ito bu na ini mungut karo. May ito bu na ini to na ini dang kakasuatan. Miya kadagdagal mga kadi o di na miya gumbra mismo agyang ko to say kaya na di na ni mimbuno. Di kasuat. Di kidiyang kaun. Kagi paman na di makapagi kelas. Uway. Miya kadagdagal mga kadi o di na pagumbra di na ni mimbuno agyang ko to apedian. Dapat to na di tanuro ding ginawa dapat na di tano di seselai. Dapat na di tano di mamagada. Taugain na giyang kaya da ikhlas yan. Na maratabat amata tamparon. Di niya na makuha giyang ko to kabaya iyan na inimbungutian sa giyang ko to asaykian. Inimbungutian sa giyang ko to pedian. Anto na giyang ko to lagi duto kalalakaw. Na da ikhlas ka. Amayari ka makapagikhlas ka na kebulungan yan na giyang ko to maratabat kiber. Papakagiraw ka ang mga limbubaan ako, ka ano matarima agi ang kotoa, galabakakan, maawang ka din, maalak ka din, ubaan na siya'y apakabatal sa giyang kotoa, galabak ka mapia.
Upun magi kelas so tao na kaya bulungan yan nagyang ko tuwa kapamaganta. Kaya bulungan yan nagyang ko tuwa kasuruyan. O di na anto na asan agalabak apapakabata lagi nagyang ko tuwa kapiking bubuno, kapiking pupawala. O di na anto na asan apakaantiro sa nagyang ko tuwa agalabak ka. Kelas na iya kalala ibaraka. Pira-pira yung mga tao paman na mimbulu yang makasudi. Ini pana pengono Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko tuwa agalabak yan. Kung katatago yan, dan yang panakalalakas makasudi, da kilay niya na susudi niya din. Mata ano to? Eno siya kayo to, sami de ibaw. Sami de paman na, ito na ini, sami de busta ng mga tao. Miya makalagi de ya, langon din na paman na, kinang kaiyan, sagyang ko to, kaya lalakaw niyan. Nagyang ko to, di nga katawan, nagyang ko to, matit timuro, na mga tao to, mga pagaring ka, mga Muslim, lagi dia naman buat di sila di meromasay. Nabang kakatawi antay makapagikelas kiran, ay dapat takaw, aya minimbuno ka na, aya paman na, kaya mungutan na ka, aya miya sudi ka, nagyang ko to, tao, paman na benar ko da mata oron, sangka iya dunia, kapaman na normal tao gay na ma'rufun fis sama, gay na suwallah, aguso paman na mga kaadinwala lay do mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala nakatawan nila naging goto ang manusia. Uway, kamakapagikelas. Nasa kau pa adaga din ng pagikelas na langon din na init tapang rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Pangingisa ni buhay. Miyakadaga lang mga tawa pekarangi-rangit. Uway, dad na ba niya nakapakasabar. Sagyang goto akatago yan ro. Mga pagariya. Nagi paman nadita no di ka teruas agyang kaya pagikelas kanu kaan niya nakabulong yagyang ko to ang mga sifat ang mga rarata. Miyakadaga la paman di makasuro yan. May tuitubu ang mele niya na kaya sipi at agyang ko to apa diyan na mititawag asiran mana ya agi miya uto na agyang miya ulaula. Aya singwan tanoro na simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya singwan ro na paluwasan na kagyang ko to galabag ka amarata na inubad no to pagkabagbagara. Ino to bad no to miyamuluwak sa gingo to kaya tago karo. Nakagidagan na pagkikilas. Dingad ikalak. Niya kadagadaga lalagi de. Di niya nikalak. O ino mga de terima na gingo to kaya pagumranian. Kaya pagasiyan ang takaditare. Dan na ba niya nung labot. Naditanwanan so ang mga pagariya. Aya sifatan tanong na gingo to maalakan tanong si iku Allah. Penanggilaan tano agyang ko to mga say apo makabata apo makaantiro sa agyang ko to agalabagat tano laginan tano din niyo kailangan tano agyang ko to kapagikelas pagikelas kano ka insyaallah na miada agyang ko to abukula adu pa na paman na ayap kitiubo onro na miyak kalala ibukula kay di mga pagikelas di penambo yang sa haram di pematiya sa Quran di penasbih kagi buko lang matatamparon. Dan na ba niya na paman na siyap sa giya ko tuwa kaya lalakaw niyan. Na miya kadagadaga lay itiuba si iku manusia sa giyang ko tuwa kaplalakaw niyan. Na ayabu amal apagabulong ro na giyang kaya kapagikelas. Na napamagikelas ka no mga bangsami so mga datu agus so mga mamagikelas tanu sa giyang ko tuwa kaplalakaw tanu. At ay paman na sa umrah na mipud na giyang otwa kabayad. So pada mga agency na tira na tamang ko February na YouTube ikalduwa tami. Sabayad na miya makabayad ada pa na makapipikira pa man na pakapsasara kami itani anong panagyang otwa kabayad na din ito ang susua kayo nung madagala pa man na di pakataros ka sabab sa giyang otwa des kanian okay sa giyang otwa atora na giyang otwa kabayad. Uway na yang kaya haj na nakataya mag-endin nakatokawan na yung pere kibiyad kapag kaya mapita January 20 napakalangkap na NCMA po pere kibiyad na dani yung panamimbagay yung ko tuwa pera kiwa yung bayad yung sagi yung ko tuwa sekyo na isantanoda na mga ginawa tano yun mga di may kapagikilas ako ang takada ko makapagikilas na umakapagikilas ka na bismillah sira ka nga ko Allah subhanahu wa ta'ala udah ka makapagikelas na pamimikirang kapiya-piya na paganadang kaagiyang kaya kapagikelas kami kalubulubud kaya mana na penggalabakan na ka so kapag umrang ka kapag kalillah daa basalakaw nagupaman na
mapipikir ka sa giyang kutwa kapenggelebakan kaon. Nah, ay kadua mga bangsami, pagkarayagan tanong saya, nagyang kutwa kasya pa sa giyang kutwa oras akatatag uka sa Madina nagu sa Makkah. Nagyang kaya lagi ideya abitiara na miyakadagdagal atawa din yan kasya pag giyang kutwa oras yan ro. Kapag kaya paman na badan na miyabisi sa giyang kutwa padagalabak apang galabakan ro. Kailangan na masisiyaptan wag yang kutwa oras tanu. Sa giyang kutwa katatagutan ro. Naman miya ka ganggaan na giyang kaya oras. Giyang kaya kapagumra, nad na kapagumra 15 days. Paman na sa 10 aguli magawi. Sa 10 aguli magawi. Giyang kutwa paman na taloron gawin na ikakadin na ka sa Madina. Giyang kutwa labiro sa 10 gawin na sisika sa Makkah. Namia kaganggaan no to agiyang ko to kapsagad agiyang ko ta oras na udi nga siya pa agiyang ko ta oras ka namataan din nakapaman na sungkar o napambaling ka sa lagi duba da abang nga miya pagamal da ka makabatiya sa Quran da ka makapanasbih kaaya piya kalalakaw nga naging ko to pangilay-ilay na ka miyang ilay karon sa benar may hindi dalakaw ka din sa benar. Aya piya ka lalakaw nga, nagyang ko tuwa loto ka, miya mamas ang karun sebenar. Langun din na paman na kileng ka na pumasaan na ka. Miya ka dagadagaligira, paman na lumiyalakaw, kurumaya, mapipiyas iran. Sagyang ko tuwa dira, apakalalakaw, miya ka lalakaw siran na ayap kesweran di siraro di makambuno. Sabab sagyang ko tuwa, so isakiran na paman na biyukaan niya, nagyang ko tuwa pangilele niya na langun din na pumasaan yan. Oy. Langun na pumasaan niyan, akababayaan niyan. Kenapa tanong di pumasaan? Okay, nagyang ko ito pa, kailangan na, so oras tanong na masisiyap tanong, ma-arrange tanong, agyang ko ta oras akatatagu tanong ro. Okay. Kenapa paman na kailangan na umandun na oras na makalalakaw ka sa alakaw sunguan nakakapingilay kaon. Okay. Na, tigo mga ulama, kailangan nagyang ko ito akasiyapa sa agyang ko ta oras. Fala yudayyuha fi lahwin aw la'ib. Na ubang katigyan o sara, ilang agyan ko to oras akatatag o karo. Sa agyan ko to paman na lagi duto amiyatero tano kang gita-gita o di na tigitano akapagilang sa oras. Wa innama yambagi an yagtanimu ay kailangan si iko lumiyalakaw nagyang ko to akapamakutin yan. Pamakutan suamal, mga bangsami. Pumakutan o magamal, sagyang ko to akatatagutan ro. Pumakutan yan, nagyang ko to oras yan, fima yanfa'u wa yufid, sagyang ko to agalabak apakang gayro na guna. Nagu galabak paman na kapenggunaan yan. Apad sagyang ko to dinihim wa duniyahum, paman na galabak paman na kebantugang kaon ko kababaluin ka amumin. Kapagagamang ka, aguyang ko tapaman nakadudunya Uway. Na, tigo mga ulama, inutano siya pagyang ko to oras, akatatagur utaw na tigyan na fa'innal waqtahu al haya. Kagigyan ko to oras na YouTube din sukaw yaguyag. Sa din sa paman na kalabat ko oras ka na YouTube mo kalabat ko yaguyag ka. Uway. Sa dun sa tao, ilangan niya nagyang ko to oras yan at tigo mga ulama ada hayatahu na ayad na kilang yan nagyang ko to akawyag-uyag yan na pure niya mga pagarya. Sa dun sa tao, adin niyan siyapan sa oras yan na ayad na mambu adin niyan kasiyap nagyang ko to ginawa niyan. Waman adaa waktuhu adaa hayatuhu. Waman adaa waktahu adaa hayatahu. Paman na sa din sa tao, ilangan niya nagyang ko ta oras yan. Si iko paman na daabaw na ilangan niya nagyang ko ta oras yan. Nahin mambu ami ilang nagyang ko ta kawyag-uyag yan. Natigo mga ulama, sa tao may lang sukaw yag-uyag yan. Sinian usara sa gyang ko ta daabaw na mapia. Nadima wala tanfaun nadam namataan din na kumas sa oras makapsendit na sukasendit na daabaw sukasendit sa alungan amauri na di pakanggayaguna si manusia.
Pamana mauma suka pakapangukom na apia anto na itiro na ka misendita ko. Pamana may ilang surasakan misnit ka sa tama nakasnit na di rekad nuto makanggaya guna. Na sumanga tao apakaw masalungan amawri inilang iyan surasian na ayakon mapsingan iniran, mapendingan-dingan iran, nagyang ko tuwa kapakambelingan sa dunia. Lango nagyang ka na namin kubur, miyamatay, na isa-isa, agyang ko to panginamiran, agyang ko to umniiran, agyang ko to kapaka kasuiran sang kaya dunia. Ubasiran bukuyag, makapeto sang kaya dunia. Eno to, liya'mala salihan kapaman na ansiran makang gilabak sa galbak ang mga pipiya nagyang ko tuwa lagi duto apaman na umniya o di na nagyang ko tuwa lagi duto mapipikiriran na diuto mapenggulaw lah kagi miya pasada nagyang ko tuwa kauyag-uyagiran sang kaya dunia ino man ito pumakot tanong mga bangsami kaso mga lolot tanong mga lokos tanong tunga na itano ami ko kubur na ayadingan-dingan iran na makakasusiran sang kaya dunia asiran makapenggelebek sa mga galebek ang mga pipiya. Nasa katano pa maabibigyapan na inutan way di perumasay penggelebek ka agyang kaya galebek ama sisingan ni nagyang ko to ang mga tunga na itano sa agyang ko to kubur. Di tano ilangan nagyang kaya mga oras tano. Ngunaan tano agyang kaya mga oras apaman na kawayag-uyag tano sang kaya dunia. Mga bangsami, ay mga pipiamal, penggelebukan rotaw, napaganero, nagyang ko to kapanambayang, siapa ni wagyang ko to alimawa ka to, kagyang ko to sa timana sambayang, sa Masjidil Haram, sa Makkah, na sa timana itindig ka sambayang, na timbang yan, na paman na magatos ngibwa sambayang. Naman to, magatos ngibwa sambayang, sa timano to sambayang. Misumbayang ka sa subu, misumbayang ka sa subu na ayat timbang yan o to na magatos ngibwa sambayang. Naman nagyang ko to paman na kala yan ikipantag. Nagyang ka iya paman na limawa ka to o kakakadun na karo o pamako paman na 10 karo agu 5 gawi na piraw to. Paman na susalungan na makalima ka mga sumbayang. So 10 gawi na makalima 50 ka mga sumbayang. Umaningaw to siko mga pedauras. Uway. Nana upama ko miaturdu agyang uto sambayang na tanto ko malabala sa miya kuwang ka. Yuto mamu iso sabu ad na mga pedapaman na mga tribu sa Pilipinas sa tira na basta makapagumrata o di na makapaghajda makapanambayang taro na tunay ini kaya sana andun to. Agi paman ay itong nira na magatos ngibu na bangaw to at tigiran mamipsumbayang. Na di tanok mano to suan nagyang uto alagi duto. Uway. Kagi uto alagi duto na matagabed miya takapag yung ko kala ibala sa gyang ko to sambayang. Uy na maka sa Pilipinas na itataros ka nagyang ko to adi nga di ka panambayang. Uway. Na madagala miyaghaj pakayad na paganagun. Apaman na mi kedi nagyang ko to kaya kedi yan na miya ka man adi din panambayang. La hawla wala quwata illa billah. Babudin na yung to pamikiran na ka na miya ka pagayon na yung to pamikiran o sabu eda paman na kagi magatos ngibuwa sambayang. Ala ko lihal na kailangan nagyang ko to ka panambayang. Na siyapan tano so sambayang abatiya sa Quran kapanasbih kandua kapamanganin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padaroon na uwad na din ka katawan. Uwad na paman na din ka kakukumpleto ang uri nga di ka sumbayang na ino ka kiyatag isa say ka ang ka makapagan pag-isip ko say ino made kuri kid nagyang ka iya di ka sumbayang say kataya so pumati anakan ino magade makaato dai say giya manaya langun na isu na kako say ka pili ang kagiyang ko to say mapagan na dagaw nagyang ko to agamang ka uway
pili ang kagiyang utua kunutang ka akapenggunaan na ka. Upama ko adna din ka kakukumplituan ko simbangas ikwala na miya pakatanor kanya nun. Na, gina ni paman na pumakutan tano dan tano kapanambayang sa faradu anta kagiyang utua mga sunnah so mga tarawih kagi Ramadan na idapat ka panupaman na tumurun Sulailatul Qadr na pira-pira agiyang utua kapag agiyang utua amal. Kapamatiya sa Quran naguyang utua kapanasbih mga adhkar na paganad tano to kantano masya pagiyang utua paman na oras tano. Ay dalil san mga bangsami si tano paman na pagbusag yung ay live tano kami katasman nagyang utua katero Allah ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Mga bangsami, yang ay akatiro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu al-munafiqun na miyap-yapi ni maana kepakai iwasiatan wayas ikumaginawa tanu. Tanu dan tanu agi yang kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiatan wayas ikumaginawa tanu. Mama bubay. Anto na imana niyan? Tigu Allahi sakanu miya maratiyaya. Ya walladhina amanu. Tiyaluan wallah. Tiyawagu wallah sumiya maratiyaya. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ubar kanu makabimban. Ubar kanu makaalang. Sumangat tamukiyo nagus sumanga muriyat tao niyo si iko tadum si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiat na kanan kung ginawang ka. Apya ka kay tamok nagu apya ka dakala kay muriyat tao. Na ubang kanan ubakaw na mabimben. Ubanan makaalang si iko tadum maka si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sadan na tigu Allah, wa may yafa'al dhalik sa tao apaman na mabimben kutamukian, naguswata iyan, nasira naman ni mga tao at titu alugi, miyalugi isang kaya dunia. Nababuayap kelugi mga bangsami, nagyang ko to adad na ba niyan tamok. Nagugyang ko to apaman na kewiswisan, o di na antunasan apaman na awid akalian. Ayat titu ab kewiswisan nagyang ko tuwa tawa miyataman ko tamukian nagu miyataman sagyang ko miyataman ko mga murya taw niyan ada danian din paman na masya pagyang ko tuwa simban niyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Antay mitirusan na suwallah wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Madakala paman na mga tawa di niya nakatawan wanto ay na titu lugi o di na miyala pisang kaya dunia nakatay so mga lugi. Mga tao amiyabimben kutamo kaya naguso mga murya tao niyan. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala hey gusto kano. Hey paman na pamamagay kano. Kusay paman na ini riski amir kano. Na kasedekap man ayo kasedekap. Giyap man suka pangalimu. Uway. Si ko dapat na kau mau kapatay kukuisar kano. Ay man na dapat na mau masuk kapapatay. Kagida apa lagu yan sagyang kaya kapapatay na isisadeka kadin. Saka di pendikat na di katakad na kipagariya. Saka maligat na baluyang ka ginawang ka maginawa. Saka adip sedeka na sisadeka ka. Kumakaw kapatay. Pangimbenarya kaming ka. Nagupangin benaring kagyang kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala aku masuk kapatay. Payakula Rabbi laula akhartani. Nagyang kaya mga tao. Apaman na di maligit. Di dinap sedekah. Natiyan na payakula Rabbi na teroon niyan nakadunang ko. Laula akhartani ila ajalin karib. Uba kong kabupagakula. Uba kong kabuat tigiyan na pagkakula sa taman. Apaman na giyang ko tuwa karaniya giyang ko tuwa taalik sudiyan di giyang suka patay faasaddak na paman na susadaka ko wa akum minas salihin nagumabaloy ako apad sa giyang ko tuwa mga bilang ataw nagina ni dinga nagyang kaya paman na mga tao miya umasiran o kapatay susadaka
Nasa kaapaman na bibiyagapan na pagana din nga nga sadaka kadi nga katawan na madakal ang mga tao, milyon ang mga tao, miya padalam sa giyang kaya liyawaw, giyang kaya di dalam ulo pa, adingan iran na makapeto siran sang kaya dunia, kapsi sadaka siran. Giyang ko to apaman na saladaka, lima ladaka, sawat ikan asara ka pagiklasan na tumutua di giyang ko to 1,000 ada ikhlason. Tumutua di giyang ko to 10,000 ada ikhlason. Nana sedekah ka, antay sedekah antano miya kada-kada kalo sa mga miskin, sa mga pobre, sa mga watailo, sa mga belo, sa paman na makakakailangan, paman na tunay ni makandidamar, naginanip sa sedekah antano. So paman na mga madrasa, nuduno sa mga murid, so madrasa, so mga masjid, nasedekah ka na pagariya ka, paman na usarang kau nagyang ko tuwa tamu ka suguan rakawal na waan fi ko mi marazak na ko. Gustuan ni wagyang ko tuwa paman na sa bedo ko mini riski mi share kanu. Anto na ikuswa. Gyang ko tuwa paman na diun dikandingan na umanga tao. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala wala yuakhir Allah nafsan idha jaa ajaluha. So Allah subhanahu wa ta'ala nadad na ba niyan pagkaakulan Piasa diyan dad na ba niya nagpakaakulan abaran niyawa. Egira manutua miyaw maagyang ko tuwa kapasadan diyan di. Dad na ba pagkakul no Allah. Da aba pamanna. Da aba pamanna. Kiyang gulaw laan aba piyakakul no Allah subhanahu wa ta'ala. Anda din ikaw mau kapatay. Na di kiisag. Na di pakaatras. Gina ni pamanna tano din ka. Di kiisag sa segundo na di pamanna pakaatras sa segundo. Basta diyan di. Miyaw masuka patay na YouTube na oras na paman na kawapatan na giyang kutuwata. Wallahu khabirun bima ta'lamu matanas wallah nakaipian na giyang kutuwa din yung gulawlan. Mga pangsami, siya tanong buto man na giyang kaya paman na di tanong di ka pamagusay, maapkano, o ba paman na di tanong di ka pakatero, sa paman na kasakitan sa mga ginawa tanong, ayaw sto na paman na ayad na kabaya tanong na giyang kutuwa, maswatan wa giyang kutuwa, okay to agama tanwa Islam wadam mana miya tunay ni miya nagiyo miya pamagusay tanong saya akialiwan na gunun sa mga posutano na ipanalamat to si Allah subhanahu wa ta'ala wad na mga karibatanon na nagito so kababaluya ka na manusia panganing ko si Allah subhanahu wa ta'ala riskian tanon niya sa tamo ka halal manggusto tanon si ko fi sabilillah saging kaya paman na agama tanwa Islam sudah arkian nariskian kanu Allah subhanahu wa ta'ala suad na tamukian na teketakambar kanu Allah subhanahu wa ta'ala lagi ko to mga tamukyo mga riskir kanu Allah subhanahu wa ta'ala pamakabigran Allah subhanahu wa ta'ala so pangasasagad siya tano aya katimbla naging ka iya paman nagya pamagusay tano naging ko to kapag kelas agugyan ko to kasya si ko oras paman na kababaloy utaw nudu sa giyang kana na paman na inged Saudi Arabia giyang kaya Madina nagugiyang kaya Makkah al-Mukarrama giyang buswari niyo pagari niyo kakaniyo Sheikh si Alim Hanif Sarip balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa Madagal Mapia giyang ko to paman na so kesampayan saya makapipikir sa pagumara sa giyang ay Ramadan na naterima kami pan sa pamana taman si ko February 20 taman ko February 20 next month ang ito ni paman na kalos agyang ko to bayad na nakapakaya tawagan kami niyo anta ka paman na so Hajj 2025 na insyaallah na napsik tanong sampan na so mga bangsami ada pa na matatundo yan na sekyan gupan di pangilay sa sek nakapakaya si kanor kami monod sa agyang kay Hajj 2025 wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.